Apektado na sab ang mga sapatero sa Zamboanga City tungod sa grabing kainit sa panahon nga epekto sa El Nino. Kiniilabi pa nga natala ang 42 degrees Celsius nga heat index sa syudad karong adlaw sumala sa Pag-asa, Zamboanga. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Aron makapangwarta, giantos na lang sa mga sapatero nga anaa sa sidewalk sa P. Reyes Street sa Zamboanga City ang grabing kainit sa panahon nga epekto sa El Nino. Gani gawa sa pag-inom og daghang tubig, nagapalandong sab sila sa mga sanga sa kahoy duol kung asa sila nakapwesto aron malikay sa heat stroke. Siyempre, mainit talaga kasi naapektuhan talaga kami. Hindi kasi maiwasan ang init eh. Minsan parang nahihirapan na huminga dahil sa init. Tapos kulang pa sa tubig. Inom lang kami ng tubig, ganun. Ganyan, may binera kami dito magbili. Base sa forecast sa DOST Pag-asa, Zamboanga, ana sa 42 degrees Celsius ang heat index sa syudad karong adlaw ug posibleng masinatisab sa mosunod nga mga adlaw. Gani ang maong heat index lakip sa danger category kay posible kining mahimong hinungdan sa heat exhaustion ug uban pa. Category kasi natin dito for 42 degrees Celsius na heat index is on the danger na area based on the effect. Wherein ang effect na 42 to 51 degrees Celsius, meron ng possible na heat ramps at heat exhaustions lalo na kapag continuing exposure. Busa subling painumdum sa ahensya, Ang advice lang is kung pwede medyo minimal yung exposure natin at the same time ilimit lang yung mga outdoor activity. Ugali na talaga uminom ng plenty of water lang talaga if meron tayong water para to hydrate ourselves para ma-lessen yung effect. And also sa mga clothing natin, if possible medyo comfortable clothing ang gamitin. kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.